Hello mga kaidol, so nagtanom mi karon og sibuyas nga dahonan. So upat mi kabok nagtanom karon. Ako, si Papa, si Charlito ug si Marque. So ubay-ubay ni karon amo ang itanom mga kaidol kay 100 tanan ka kilos nga sibuyas ang gikumpara sa among amo. Gisuholan mi ani mga kaidol tag 400 ang adlaw namo niini. So nindot sad kayo mga kaidol kay grabe kalandong ang panahon karon. Wala gyud init bisan gamay. Oo. Mao nay kalipay sa mga mag-uuma mga kaidol, labi na nga mangumpra ta no o guna bisan unsa diha, basta landong gani ang panahon. So malipay gyud ta, mo nay ato ang kanang kalipay. Isip usa ka mag-uuma nga malipay ta basta landong ang panahon, kay dili bitaw ta mabalo sa init, dili ta maluya tungod kay landong. So malipay sad ta. So hangtod pa ni mga adlaw mga kaidol magtanom gyapon mi ani kay wala na mo mahuman ang 100 ka kilos